Importante kaayo ang atong isig katao. Kay matud pa ni Hesus, kung dunay duha o tulo nga magkatigom, ana ako sa ilang taliwala. So kung ang duha mag-away, napay Ginoo o wa na? Wala na. Mao na gustos Ginoo di kita mag-away. Ilingi ay mong tupad nawa kay kaaway. Nawa kay kaaway karon. Kanang mga palaaway adto ginapadong sa impierno kay di naman na pamation sa Ginoo kay nangaway man. So wala na siya ay grasya kay ang Ginoo mukuyog ban sa duha o tulo nga nagkatigom labi na gyud daghan sama ning atong gibuhat ron. Wa man ka mo mag-away. Wa. Pero di gyud kalikayan nga dunay mangaway nato. Dunay magbuhat og mga buta nga makapasakit nato. Nya si Hesus naghatag siya paagi aron dili ta matakdan sa ilang pagkapalaaway. Labi na ng mga marites. Sa nang uban marites, mirasol o sa panang uban. Basta kanang mo kuha na to magsigig complain nato. I-post pag kita sa social media na pistahan ta dito sa ilang kabuang nya og mahitabo nang ingon ana ingon si Hesus og gusto gyud ka adto siya nga kanang kamurang duha pasabot ayaw apil anang libak adto siya o gusto gyud ka adto siya o gisakitan ka adto siya pero himo ang kamurang duha nya sultihi siya sa imong gibati nasakitan ko anang imong gibuhat ana dili nimo siya baslan sad og panabi ngadto sa lain nakaapan lang ron sa mga katawhan labi na ng social media kay i-post naman hinuon sa social media pasabot ana ni Kristo ayaw siyang ilibak ba ayaw siyang i-reveal ngadto sa uban kamurag yung duha ana sa inyong paminaw mabuhat din ninyo dili nindot kayo na nanglitan imong silingan nga nangilog sa imong yuta nya gikural ang imong agianan adtuon nimo siya mura manig sayop nga imong gibuhat ana nya singhagan din kaniya ay kog ingnang sayop ha hilas biya nimo nga ako maning katungod ana matud pa ni Hesus ug di siya motuo hala pagdaog saksi bisag mga usa o duha ka tawo nga makasaksi pag matuod nga sayop gyud na iyang gibuhat magdaha ka dito kuan imong silingan o usabas mga barangay konsehal nga di lagi na maayong kuralo ng daan or parkingan ng karsada ana baron nya moingon dayon siya kinsa man mo magkuangkuan ako di gyapon ko mutuo i-report sa simbahan kinsa man ning simbahan ang authority sa simbahan kun kamo pulos mga believers ug di sad believers ayaw nalag-adto sa simbahan kay di man sa tumuduol kay kanang pariya otro sa nang pariya na putlan kuno nasliog noon ana noon maamong na noong pari pero pulos mo mga Katoliko ala adtos pari nya ipatawag dayon nas pari ayaw sa adtos korte ayaw sa adtos o mamingon ri adto ditos pulis o paman ana nya inigabot na dito sa pari ipatawag sa pari kon mutunga magistorya tambagan sa pari sa Dios noon nga paagi nya di lang gyapon mo patuo sa may giingon ni Kristo isipan na lang siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis dawata ba nga siya ana gina siya makasasala ana nya unsa may buhaton nato sa usa ka makasasala matud pa ni Kristo higugmaa ang makasasala higugmaa ang usa ka langyaw kasabot mo ani
Wa mo sabot. Mao lagi na. Di gyud ta magbaton og kaaway. Bahala nagsigihan tag-away, di gyud ta mangaway. Sige, lingay mong tupad. Na din agit ta mangaway ha. Bahala nag-awayon ta, di gyud ta muaway. Mao na si Moises namatay nga wa kasod sa katong promised land. Igo ra siyang gipatan-aw-tan-aw sa Ginoo. Lagsik pa kay siya, bisag 120 na iyang edad. Lagsik, unsa pa to? Baskog, may pagmata, may pagmemory, pero nikalit lang siya kamatay kay di gid siya pasudlon sa Ginoo sa yuta nga gisaad. Nganuman, naamong siya sa iyang mga kauban nga mga reklamador kay sa Ginoo. Nangamatay silang tanan dito sa disyerto at bang sa promised land. Apil si Moises, pero si Moises wa maglagot sa mga tao nga siging bagulbol nga riniya hangtod naglagot na lang nung Ginoo gipamatay silang tanan. Apil pa siya, nagpadayon gyud ang pag-alagad ni Moises sa mga tao. Gani dahil kausa nga giingnas Ginoo, pamatyon ko na lang ang tanan, kanang tanan pamatyon ko na, nya himuan ti kag bag-ong kaliwat. Si Moises bisag medyo nasubo siya sa mga tao sa kabuang nila nga iyang gida, niingon pa gyud Moises, Ginoo ayaw in taon sila pamatya. Yang mukuan pa gyud ba? Pero kita moingon man ta og nanaga ni dihay magsig-away na to, dahil matag ingon Ginoo patya ra na mga buang-buang dagko. May rag mga matay na sila. Mabangga pa unta na sila. Ano no? Labi nag sigig parking anang karsada nya di na hinon ka kaagi. May keng ingnon, may taigdagan na mabangga na para di na nakaparking diya. Ana. Imo pag yung agianan mo parkingan nya ingnon pag yung way galsada o makakailan ako. Tungluho na lang. Di na mao. Ang gustos Ginoo higugma agyod. Mao sa nagibuhat ni San Roque. Ang mga tao misalikway niya, dito na lang siya nagpuyo sa kakahuyan. Ang iro na lang mo ay nag-atima niya, sa wapas siya mamatay, mo'y muhatag niya og pan. Wa gyud magmahay si San Roque nga, Lord, unsa man ni nga perti na kong tabang sa mga kabos, ako paganing gipamaligya ang akong kabtangan kay sunod ko nimo, gipanghatag na ko sa mga kabos. Ngano nasakit na manuong ko nga bata pa man kay ko, 32 pa man akong edad. Oh, bata pa kayo Naambutan na ka nang magsige dinig pa pre-over na ko, pader pre-overi ko. Ngano man nalagi ko'y cancer pader. Pila na edad nimo? 50. Pwede nagmatay Ako din pre-overan, minaot pa unta nga marelax kang mamatay ka. Ana, di ka relax na 50 na ka. San Roque gani 32. Cristo gani 33. Ang kagusto ko atong kang Moises kay 120. Sige, 120 nga di ka kalakaw. Magsige na lang kag ligid-ligid diya. O gusto mo yung kagagtaas ang edad, sige, 120. Pero di nakakatikang kay adi sa ko ganahan ko to kang Moises nga 120 nya lagsik pa, baskog pa, may pagpanghuna-huna na diktador sa nimo. Si San Roque wa gyud mo diktar. Iya rang gidawat nya naapay istorya nga nauli dito siya ngadto sa iyang lugar sa Montpellier sa Francia. Nya ang iya nang uyuan kay siya man tatoy successor siyang papa, kaya ang iyang mang papa mo ay governor niya. Pagdayong kamatay siyang papa, gi turnover ngadto niya, siya gid unta mo ay governor sa Montpellier. Pero kay may sibat man siya ni adto man siya Roma, wa na siya mahibaw igbuhi pa ba. Pagsud niya balik sa ilang lugar, wa na siya magpaila, kay lain naman kay siya gnaong, masakito na kay gnaong ana. Wa siya mailhi sa iyang uyuan. Ang iyang uyuan mo na governor niya kay gagubat-gubat pa man to ang Francia ngadto sa pikas nga border
gatuo ang iyang uyuan nga siya usa ka espiya gikan pikas border, gipreso siya hangtod namatay. Muna usas mga istorya nya didto na nakaila kuno ang iyang uyuan, kay nanon man to siya nga bugtong anak man to, pinangayo man to siyang mama. Iyang mama Diyos noon man kayo, kang iyang papa, iyang mama devoted kay ni Mama Mary. Magpuasa gutog kaduha kada semana nya, magampo gyud kanunay kada adlaw, ngayo siya anak. Ngotong pagkatao ni San Roque, dunay kuros din iyang dughan, isip timaan katong birthmark ba, kuros niya. Moto iyang gamiton kanang mga nang nay masakiton, iyang kurusan ang agtang maayo. Pero siya bisag giunsan niyang kurus iyang agtang, wa gid siya maayo. Pero wa mapapas tong kurus dire. So nanon to siya nga katong bugtong anak atong ilang gobernador na atoy birthmark. Sa dihang namatay na dito sa prisuhan kuno, o sanis mga istorya, namatay na si Roque dito sa prisuhan, ilang ginang hubuan kay kanang kuanon man na hugasan. Tapos paghubo ni sidlak pa jud kuno ang koros dire, mo to ang iyang uyuan na kahibaw, uy ang ako madini pagumangkon, akong giunay og priso. Dito na sila kailang, patay na siya. Nindot ang istorya, no? Parang maalaala mo kaya. Pero kuwala na mga legend ba di sa nagyod kay tinod, kay doon naman sa iniingon nga dito siya namatay sa Italy. Naam sa account nga wa siya kauli sa ilang, dito ra siya namatay. Mga wa man kayo kuno klaro kay tungod lagi sa una nga di pa sa kay klaro ang maghimog account ba. Pero bisag diin, bisag hain ani ang sentro gyud si San Roque, mapaubsanong midawat sa kamatayon og sa kasakit sa iyang mga sakit nga nadawat nga way reklamo. Nganuman mas importante niya ang paghigugma sa iyang isikatawo og pagtabang nila, dili ang paghatag og kahasol nila. Teka naman kung mo reklamo na ta, hasol kana bitang asawang reklamador kayo, hasulan ang bana. Hasol ba nimo muna mulakaw ang bana adto siya moduol atong dili magreklamo. Katubang magsige lagi ingon, what can I do for you? Pero kanang asawa nga kabliton dayog reklamo, so dikit buhat diri sig kuang-kuan day gara-gara dia nya paray-paraygan sa banab, iwakli lang yapon. Hasol ba nimo imong kag batang gamay? Hindi man sa kapabaray goy ana-ana ba hasol ba nimo ingong ban magbuang ka diha. Paray-paray tanimo kay banata di kam sugot may pag-ato katong silingan. No, ato din na sa silingan nya dayon kag reklamo, ikang animala ka, ikaw kay batasan, ikaw ha nagbinuang ka. Ikaw bito baiiran ka dito, mura sa kag kabayo, mamati dayon. Ayaw pamatid. Igbaiid mura unta ka og iring, igbaiid sad. Ano? Ana kana gi-imagine na nako mo pasuway nang baiid pero ambot lang ninyo. Kamu may mga minyo, ambot lang ninyo. Sao na ninyo? Wa ko kibaw na unsa inyong buhaton kada adlaw kay ako wa ko kasuway anang magtipon diak puyo sa akong gihigugma. Ana no? Sa una na antoy panagsa noon, katipong panagsa to. Kahit-kahit lang ba? Pero gugma ba? Dili reklamo. Muna ayaw siya hatagi kahasol. Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Daygon ang Dios nga nagpuno sa akong kalag o kalayo. Unsa man ning kalayo nga gihisgotan? Fire of love. Fire ba? Mo na ang gugma ingno nato gauros-uros. Ana. Mag-uros-uros. Kanang gugmang gauros-uros murag kayo. Bisag unsay imong ibutang sa kayo, basta kusog na kayo na siya, bisag unsay imong ibutang, lunhaw, laya, puthaw, plastic, iya ginang kanon. Og lunhaw, sunogon gyapon na niya, basta kusog na kayo na siya. Og puthaw, himuon na niyang kayo ang puthaw.
Basta kusog na kay din aba, dili na siya maapektahan. Kayo na gid siya, gauros-uros mo nang ang gugma ni San Roque nag-uros-uros para sa iyang isikatao, sama sad sa gugma ni Kristo nga nag-uros-uros para nato. Gay katapusang lingi sa imong tupad. Ingna nisiga na imong gugma. Ingna nisiga na o pawong lang yapon. Pawong gani bugnaw kay na, mura nagpatay kay kanang patay, bugnaw kay naglawas ang patay. Kana yung init ba? Init. Mag-uros-uros. Salamat sa nahigugma nato nga nag-uros-uros, siging palit og slat. Uros-uros pod atong slat, no? Ang atong halin sa atong SBF DAG para sa atong kumbinto niabot na og 41,110 ka slats. Pakpak. Oros-oros gini, napay 34,890 nga available nya sa atong special slot. Kutobra ni karong Sabado nato ibaligya kaning Divine Wisdom and Development. 6,000 ra man ni ka slot nga tag 100 na natay halin nga 2,015 ka slots. Ato sang pakpakan ang namalitan ni. Basig ugma horot na ni kay 3,985 na lang ang nahibilin. So dali-dali mo palit para nasad mo'y Divine Wisdom and Development. Salamat sa nag-uros-uros ninyo nga mga gugma para sa simbahan, atong gugma para sa simbahan. In return, hatagan sa tas Ginoo og kaluwasan. Wa mamatay si San Roque, nagpadayon ang iyang pagkamilagroso hangtod karon tungod kay ang gugma sa Dios buhi man diha kaniya. Kita sa dunta magpabiling buhi pinaagis paghigugma sa tong isigkatao, ginamit ang pamaagi sa Ginoo dili ang pamaagis kalibutan nga linibakay dinautay to the max. Ihunong ni nato, makamatay ni nato, mapariha niya ta ni Moises nga wa gyud kasud sa promised land. Pero si Moises nakasud og langit. Ang iya tingaling mga kauban kadtong nakaamong niya basig na ay pipila nga wa gyud kasud og langit. Kay nakasaad man Ginoo, they cannot enter into my rest. Nakaingon ang Ginoo ba adtong panahon na. Ambot lang. Hibaw-an lang niya mga matay na mo. Susiha lang niya dito kung tuwa bagyad sila. No? Basin ugma mamatay na mo, susiha niya palihog yan. Doon na bagito yung nakasod ato wa nga na. Sig mo ingon niya sila, wa ginakasod, Padersiano nakasod, wa sad kasod Padersiano. Ngano man naamong sa mga reklamador sa iyang parokya. Wala ko paamong ninyo, bahala mo diha. Sige na, manindog na ta.